Okay guys, mo ni ang saging natong gitambalan, tambal sa bugtok na saging. Mo ni siya ang iyang bunga guys. Karon ato ni siyang tubon, tan-aw nato kung naayo bagayod ang iyang sakit. Diri ata sa pikas magputol. Oh, na diri ang lata guys natong gikuanan guys. So, mo na atong gitambalan na saging na ang iyang lata diha. Mo ni ang puno sa atong tubon. Tan-awon gayud nato kung na tambalan ba gayud sa iyang sakit. Okay. Na ang saging na gitambalan nato. Dili pa gayud ni siya ingon pa naguwang kaayo na saging. Pero ato nang giputol kaya ron mahibaw-an nato kung wala na bay sakit. Mahibaw-an nato na walay sakit ang saging dinhi guys sa buli guys. Tanaw nato kung wala ba gayud na siya sakit. Dinhi guys oh. Oh, tanawa. Tanawa guys. Murag wa naman guys siya puntik-puntik guys. Na ayo na siguro ni atong sipion kung wala na bagayoy sakit. Ato sa ning putlon og tiwas guys. Putlon gayud nato og tiwas guys. Oh. Tanawa. Wala na siya'y sakit sa saging nato guys. So tinaw na puti kaayo. Ito pa yung putlon dira guys. Okay. Tanawa. Tanaw na to. Tanawon sa saging kung wa ba kasi bugtok. Ha? Oh. Tapos ato guys siyang diri sa tumoy. Naigamay diri guys. Ato ni siyang kung wala bagay siya bugtok. Ana siya ato ng samaran. Okay. Oh. Wala na siya bugtok guys. Okay, successful lang atong gitambalan na saging wala na ibugtok. Inganaon ra nato pagtambal sa saging na naibugtok. Ato rang tambalag asin successful wala na gayo siya ibugtok guys. Ato man gayo nakita no. Tanawa. Wala na siya ibugtok. Tinaw kaayo ang iyang bunga, wala na siya bugtok. Okay? Mo ni ang successful natong tambal sa atong saging na nawa na gayud ang bugtok. So wala pa makahibalo kung unsaon pagtambal sa naibugtok na saging ing anio ninyo. Akong itudlo sa inyo kung giunsa nako pagtambal sa akong naisakit na saging. Kini bisag wala na sakit na ayo na atog patanaw sa inyo kung giunsa nako pagtambal. Kaning subok sa tunga ato na siyang medyo tanggalon. Nganion na to pagtambal no. Dili pod ingon na law mo ninyo. Okay.
Naana, nabuho na sa tunga. Human, magkuha ta og asin. Ang asin isulod sa lata na kani kay wala man ni siya ay sakit na ako na lang gi tunga ra pero himabaw sa lata ang inyong asin na ibutang kung naay sakit na bugtok ang inyong saging. Pag human, inyo nang ibutang dinhi sa tunga. Kaniha, tunga sa inyong puno sa saging. Kana, yana. Pag human, inyong pukpukon para malubong. Pag nalubong na siya, mo na ang resulta sa inyong gitambalan na saging na bugtok. Og na inyong bugtok diha na saging, tambali na. Guys, kung giganahan mo diri sa akong YouTube channel, ayaw po kalimti mag-like, comment, and subscribe. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye.